Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa atong pag-aablihon ang Mark chapter 15 verse 25 hangtod sa 37 apan sa dili pa akong gipaabot once again ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 15 verse 25 hangtod sa 37. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Alas 9 kadto sa buntag sa dihang gilansang nila siya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, ang hari sa mga Hudiyo. May duha usab katulisan nga ilang gilansang sa mga krus uban ni Jesus. Ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Niining paagihan natuman ang kasulatan nga nag-ingon nahitipon siya sa mga kriminal. Ang mga tawo nga nang labay nagyango-yango sa ilang mga ulo o gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha, ikaw di ay kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Karon kanaog sa krus ug luwasang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus nga nag-ingnanay. Nakaluwas siya sa uban apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-awon nato kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron makatuo kita kaniya. Ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudtong tutok nalukop sa kangitngit ang tibuok dapit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkaalas 3 mituaw si Jesus sa makusog, Eloi, Eloi, lama sabachthani, nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Dihay mga tawo nga nakadungog kaniya ug miingon sila, pamati kamo. Nagtawag siya kang Elias, unya midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod ug aslom nga bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka dughit. Ug iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus ug miingon, hulat sa, tan-awon ta kun manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Misinggit si Jesus sa kusog nga tingog ug namatay. Now, mudangat na kita karon sa pinaka-importanting panghitabo sa kasaysayan sa kalibutan. Unsa man kini? Ang kamatayon sa anak sa Dios. Mao kini ang pinaka-importanting panghitabo sa kasaysayan. Ang kamatayon ni Kristo mao ang kamatayon isip kapuli kanato. It was a substitutionary death. Ang dugo ni Kristo mao ang hingpit nga nagtabon sa kasalaanan sa mga katawhan nga naghinulsol ug nagsalig kaniya. Ang kamatayon ni Kristo mao lamang ang bugtong tambal or tubag or solusyon sa problema sa sala sa katawhan. Ang giingon sa John chapter 14 verse 6, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. In other words, si Kristo lamang ang bugtong makasulbad sa problema nato sa sala mga kaigsuonan. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5 nagpadayag kanato nga si Kristo lamang ang bugtong tigpataliwala
tali sa Dios ug sa tawo. Ang giingon dinhi, may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo. Siya mao ang tawo nga si Kristo Jesus. Mao nga ang giingon sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 mga kaigsuunan. Wala gayod naglimod-limod kini nga bersikulo sa pag-ingon nga walay kaluwasan nga makaplagan sa bisan kinsa kundili anaa lamang kini kang Hesus. Ang giingon dinhi, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Busa niining taknaa, atong tan-awon ang kamatayon sa atong manluluwas. Ug sa atong pagbatbat niini nga topic mga kaigsuunan, hinaot nga atong kasing-kasing mapuno gayod sa pagtamod ug pagtahod mga kaigsuunan. Ang atong buhi nga Dios gilansang alas 9 sa buntag. Mao kini giingon sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 25. Ang giingon dinhi, alas 9 kadto sa buntag sa dihang gilansang nila siya sa krus. Og sa pagka alas 12 sa udto, 3 ka oras, mingit-ngit ang tibuok palibot. Ang adlaw mga kaigsuunan wala na misidlak. Mark chapter 15 verse 33. Sa pagkaudtong tutok, nalukop sa kangit-ngit ang tibuok dapit nga milungtad og 3 ka oras. Ug pagka alas 3 sa hapon, namatay ang atong Ginoong Hesukristo. Ug adunay daghan kaayong mga senyales nga nag-uban sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo ug ato kining pagatun-an karong sunod semana. Niining taknaa mga kaigsuunan, adunay duha ka bahin ang atong pagtuon. Una, ang pagsakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo aron paglukat kanato. Ikaduha, ang katapusan nga mga pulong ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu sa atong pagpamalandong niining taknaa, mudangat na kita sa unang punto. Ang pagsakripisyo ni Kristo alang sa pagtubos kanato. Ang giingon sa Mark chapter 15 verse 34. Ug sa pagkaalas 3 mituaw si Jesus sa makusog, Eloi, Eloi, lama sabachthani, nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Well, mga kahigalaan, niini nga mga pulong, nakita gayod nato ang bunga sa sala, samtang ang atong Ginoong Hesukristo nahimong kapuli alang sa mga makasasala didto sa cross sa Kalbaryo. Kay ngano man, sukad sa eternidad sa nangagi, from eternity past, tamis kayo ang panagsandurot ug panaglambigit sa amahan ug anak nga si Hesukristo. Kauban ni Hesukristo ang iyang amahan, isip usa ka Dios. We are talking about the Trinity, one God in three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kining tulo ka persona nakigambit sa usag-usa sa hingpit nga kahimayaan, hingpit nga majesty mga kaigsunan, hingpit nga pagkaambong. Matod pa sa John chapter 17 verse 1. Ang giingon dinhi, human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna, ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Ug sa verse 5, ang giingon dinhi, karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong presensya pinaagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Meaning to say, from eternity past, sa wala pa buhata ang kalibutan, ang himaya sa Amahan, Anak ug Espiritu nagkahiusa. Nakigambit ang tulo ka persona sa usa ka Dios sa susamang himaya. Naghinigugmaay ang tulo ka persona sa usa ka Dios. The Father, the Son, kauban sa balaang Espiritu, they shared a unique, exquisite love for one another. We are not teaching three gods. There's only one God, but that one God exists in three distinct persons at the same time, eternally. Mao nga, sa pagsinggit ni Kristo dito sa cross, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako?
Sakit kaayo kadto alang kang Kristo nga ang amahan nga nakiglambigit siya sa wala pa matukod ang kalibutan, tamis kaayo ang panaghinigugmaay sa usag-usa, naputol ni adtong gilansang siya didto sa cross sa Kalbaryo, gumikan kay ang tunglo sa amahan, ang kapungot sa amahan gibubo ngadto sa iyang anak, gumikan sa sala sa mga katawhan nga iyang gipas-an didto sa cross sa Kalbaryo. Ang anak ang gisentensyahan, giinom sa anak ang kopa sa pag-antos, ang kopa sa tunglo ug kapungot sa Dios, o giinom niya kini hangtod sa katapusang tulo, mga kaigsuunan. Ang kinatibuk ang takos sa tunglo ug kapungot sa Dios didto sa cross, mao kadto ang nakapaputol sa gugma tali sa amahan ug sa anak ni adtong taknaa, ug nabugatan gayud kaayo si Kristo sa iyang pamati. Ang cross mao ang tunglo gumikan sa sala, ug ang amahan iyang gitalikdan ang iyang anak, mga kahigalaan. Kung atong masabtan kini nga kamatuoran, masabtan gayud nato sa tino gayud nganong misinggit si Kristo dito sa cross, my God, why have you forsaken me? Gumikan kay si Kristo nahimong sala. Wala siya giisip nga makasasala, siya nahimong sala. Gumikan kay iyang gipas-an ang sala sa mga katawhan, mao nga gitalikdan siya sa iyang amahan. Gitagna na kini sa daang tugon sa Salmo Kapitulo 5 versikulo 4 hangtod sa 5, ang giingon dinhi, Dios ka nga dili mahimuot sa dautan, ug kanimo walay dapit ang kahiwian, dili ka buot nga moatubang kanimo ang mapahitason, gikasilagan mo ang tanang mga dautan. Unya kay si Kristo, nahimo man siyang sala, iyang gipas-an ang kasalaanan sa mga katawhan, mao nga gitalikdan siya sa iyang amahan. Galacia Kapitulo 3 versikulo 13, ang giingon dinhi, apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanako, kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Ug makita nato dinhi ang putli nga kinaiya sa Dios. Ang Dios, mga kaigsuunan, balaan gayod, hingpit nga balaan. Ug dili gayod magkahiusa ang Dios ug ang kasalanan. Sa mga dili magkahiusa ang tubig ug ang mantika, dili gyud in taon magkahiusa ang Dios ug ang kasalanan. Nagdumot siya sa sala. Unya kay si Kristo, nahimong makasasala, nahimong sala, iyang gipas-an ang sala sa mga katawhan. Mao nga kinahanglang ibubo sa amahan ang tunglo ngadto sa iyang anak, nga ngayan unta kanato, mga kaigsuunan. Ug makita nato ang hustisya sa Ginoo nga dili gayud mabali kung gipugngan pa sa Dios ang tunglo nga iyang gibubo sa iyang anak. Unsa may paglaom nato? Wala gayud kitay paglaom. Ug makita nato dinhi ang kinatibuk ang bayad sa sala, matud pa sa Romans 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Si Kristo ang nagbayad, pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo, tungod ug alang sa mga makasasala nga susama kanato. Ug samtang ang atong kapuli nag-antos didto sa cross sa Kalbaryo, iya gayod nga giinom hangtod sa katapusang tulo ang tunglo ug kapungot sa Dios, mga kaigsuunan. Gibubo sa amahan ang iyang tunglo ngadto sa iyang anak. Ug samtang nagadagayday miagas ang hamili nga dugo ni Hesukristo, ang hustisya sa Ginoo natagbaw ug ang tunglo ug kapungot sa Ginoo napalong, mga kaigsuunan. Ug saksi niini ang kinaiyahan, nasyak ang kinaiyahan, nahilom ang kinaiyahan, sa nasaksihan sa kinaiyahan ang transaction between the Father and the Son.
Ang giingon sa Mark chapter 15 verse 33, sa pagkaudtong tutok nalukop sa kangitngit ang tibuok dapit nga milungtad og 3 ka oras. So nagreact ang adlaw, nagreact ang palibot, mingit-ngit mga kaigsuonan sa nakasaksi kini sa pagbayad ni Kristo, pagdawat ni Kristo sa tunglo ug kapungot sa iyang amahan on behalf of sinners like us. O gitugangan pagyod ni Matthew sa Matthew 27 verse 51 nga adunay kusog kaayo nga linog. Ang giingon dinhi, nauyog ang yuta ug nangapikas ang mga bato. So, ang kinaiyahan nahimong saksi ug mireact sila. All of creation trembled before this solemn transaction between the Father and the Son. Pero bisan pa niining tanan mga kaigsuonan, makita usab nato ang kagahi gayud kaayo katiga sa kasing-kasing sa mga katawhan. Bisan pa og nangit-ngit ang tibuok palibot, bisan pa og milinog og nangapikas ang mga bato, ang kasing-kasing sa mga tawo gahi gihapon kaayo. Wa gyud mausab. Gibugal-bugalan gihapon nila si Kristo. Ang duha ka kriminal gabugal-bugal kang Kristo, may nalanggani kay gihikap sa Ginoo ang kasing-kasing sa usa ka kriminal pagkataod-taod sa hapit na mamatay. Kay kung wa pa hikapa sa Ginoo ang kasing-kasing niadtong kriminala, nagpabilin siya sa iyang pagbugal-bugal kang Kristo. Ang mga pangulong pari, mga kaigsuunan, mga kadagkuan nga mga relihiyoso, nga mga Hudiyo, bisan pa sa ilang nasaksihan, wa gyud in taon sila matarog, tig-a gihapon ang ilang kasing-kasing. Ug wala kini kalainan sa mga katawhan sa atong kapanahunan karon nga nagpagahi gihapon sa ilang kasing-kasing at tubangan sa Ginoo. Ikaduhang punto, ang katapusan nga mga pulong ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Matud pa sa bersikulo 37 sa atong teksto, misinggit si Jesus sa kusog nga tingog ug namatay. Well, unsa man ang gisinggit ni Jesus? Wala gi-record ni Mark, pero gi-record ni Juan. Ang giingon sa John chapter 19 verse 30, human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Kining natapos na, duha kini kapulong sa Bisaya, pero sa Greek language usa lang kini kapulong, tetelestai. Usa kini kasinggit sa kadaugan. Gumikan kay ang tibuok katagbawan sa pagtabon sa sala, nabuhat na ni Kristo. It is finished. Ang panapton didto sa templo, mga kaigsuunan, nagisi baga kayo nga panapton. Ug ang bot ipasabot niini ang sistema sa mga halad ug sakripisyo sa daang tugon natapos na. Gumikan kay gihalad na ni Kristo ang iyang dugo kasalang alang sa tanang panahon didto sa cross sa Kalbaryo. Hebrews chapter 9 verse 11 to 12. Apan miabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga anian na dinhi. Mas halangdon ug mas hingpit ang tolda nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tawo. Sa ato pa dili tipik niining kalibutana. Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit makausalang ug alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Natapos na. Usara kahigayon nga gihalad sa Ginoo ang iyang kaugalingon. Usara kahigayon alang sa tanang panahon. Dili tinuod ka ng gitudlo sa uban nga grupo nga nasugdan ni Kristo or gisugdan ni Kristo ang iyang sakripisyo didto sa cross sa Kalbaryo ug gipadayon hangtod karon sa misa nga ang ustiya kung atong makaon na magic na himong tinuod nga lawas og dugo ni Kristo. Dili ka na tinuod nga gisugdan lang dito sa cross sa Kalbaryo unya gipadayon karon pinaagi sa sakripisyo sa ustiya sa misa, mga kaigsunan. That's not true. Ang giingon sa Biblia, natapos na, humana. Kinahanglan lamang kitang musalig sa kamatayon
ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Gidaog na ni Kristo, gibayran na niya ang tanang silot sa sala. Dili kay gisugdan niya 2,000 years ago ug hangtod karon nagpadayon ang sakripisyo. No! Nahitabo kini more than 2,000 years ago, natapos kini niadtong higayuna, makausa lamang alang sa tanang panahon. Ang hustisya sa Ginoo natagbaw, ang pagtabon sa sala natuma na gayod, ug ang tunglo ug kapungot sa Ginoo napalong na. Ang tanang mga pagtagna sa daang tugon natuma na. Tanan na accomplished, mga kaigsuunan. Napildi na gayod si Satanas. Ang katong giingon sa Genesis 3:15 nga dugmukon ni Jesus ang ulo ni Satanas, nahitabo na. Natapos na ang daang tugon o gisugda na ang bag-ong tugon. Mo kini giisa ni Kristo ang kupa sa balaang panihapon, Matthew 26:28. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron pagpasaylo sa mga sala. This is the blood of the new covenant. Ang kamatayon ni Kristo mao ang sinugdanan sa bag-ong pakigsaad. The old covenant anino lamang kadto sa bag-ong pakigsaad. Mao nga nahumana ang mga seremonyas sa daang tugon, dili na kita magpadugo, gumikan kay gituma na kini ni Kristo, makausa lamang alang sa tanang panahon. It is finished. Nabayran na, pinaagi sa dugo ni Kristo. Ug aron ikaw maluwas higala, kinahanglan nga musalig ka sa nahumana nga gibuhat ni Kristo nga pagtubos didto sa cross sa Kalbaryo. Natapos na usab ang pag-antos ni Kristo alang sa pagluwas sa mga katawhan. O gumikan kay natapos na niya ang iyang misyon, milingkod na siya sa tuong trono sa Amahan karon ug naghari ug mobalik siya sa katapusang adlaw aron sa paghukom sa mga buhi ug mga patay. Philippians chapter 2 verse 8 to 11. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios Amahan. Mao nga si Kristo gibayaw na, mga kaigsuunan, naghari na siya karon. And then ang katapusan nga pulong ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo mao kining giingon sa Luke chapter 23 verse 46. Unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. So, gawas nun si Kristo nga iyang gihalad ang iyang kaugalingon. Ang iyang kamatayon dito sa cross, natural nga kamatayon but at the same time supernatural death. Natural nga kamatayon, gumikan kay sama sa kamatayon sa tanang mga katawhan, nawad-an siya og gininhawa, namatay siya og gilubong. Ang iyang lawas miundang na sa pagginhawa, ang iyang utok miundang na sa pagfunction, ug iyang dugo miundang na sa pagdagayday sa iyang mga kaugatan, mga kaigsuunan. Ug ang utok ni Kristo miundang na sa pagfunction, namatay siya, but at the same time it was a supernatural death. Supernatural, gumikan kay dili makahimong musinggit o kusog ang tawo nga gilansang sa cross. Gumikan kay ang cross capital punishment at that time. Kung nag-antos na ang tawo dito sa cross, wala na nay tingog, di na gyud siya makasinggit. Pero si Jesus misinggit sa kusog nga tingog, mga kaigsuunan. So, buti pa sabot, wala gayud mawad-i siya sa kusog. It was a supernatural death. Sa una, ilang dugmokon ang mga bukog sa tawo nga gilansang sa krus aron masigurado gayud nga mamatay. Pero si Kristo, voluntary nga iyang gitugyan ang iyang kaugalingon. He gave up his breath ug siya namatay.
Adunay gahom si Kristo nga iyang ihalad ang iyang kinabuhi ug aduna usab siya gahom nga bawion kini. John chapter 10 verse 17 to 18. Ang Amahan nahigugma kanako kay ako andam man sa pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong Amahan. Ang gingon sa Matthew 20:28, sama sa anak sa tawo nga wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tawo. So wala giilog gikan kang Kristo ang iyang kinabuhi. Iya kining voluntaryo nga gitugyan mga kaigsuonan. Og di ba, gitalikdan si Kristo sa iyang Amahan, gitunglo si Kristo, mao nga ang gibungat ni Kristo, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Pero pagkahuman nga nabayra ni Kristo ug natagbaw ang hustisya sa iyang Amahan, ang iyang tawag karon sa Dios, Father, Amahan ko. So, napasag-uli na ang tamis nga relasyon. Gumikan kay iyang gitawag na ang Dios ingon nga Amahan. Amahan ko, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. So, niini nga pulong ni Kristo mga kaigsunan, makita nato ang kinatibuk ang katumanan sa atong kaluwasan. Gikan sa iyang pagkatinalikdan sa iyang Amahan, niadtong iyang gipas-an ang sala sa mga katawhan ngadto sa iyang singgit sa kadaugan. It is finished, natapos na. Nahuman na, natuma na ni Kristo ang tanan niyang misyon sa pag-anhi niining kalibutana. Mao nga ang pangutana niini higala, nailhan mo ba si Kristo nga manluluwas? Nag-alagad ka ba kaniya? Nangalagad ka ba kaniya? Kining panghitabo sa kasaysayan, mahinungdanon ba kaayo alang kanimo? Gumikan kay alang sa mga katawhan nga wala pa kang Kristo. Buang-buang kini alang kanila, binuang kini. 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross, binuang alang niadtong nangalaglag apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. So, ang imong kinabuhi ba nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo? Ug ang imong inspirasyon ining kalibutana aron himayaon si Kristo nga naghalad sa iyang kaugalingon alang kanimo. Matod pa ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 2, nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Hesukristo ug ang iyang kamatayon sa cross. Mao nga gitawag ka ni Kristo karon higala nga modangop kaniya alang sa imong kaluwasan. Natuma na, natapos na ang sakripisyo alang sa imong kaluwasan. Dili ka ba modangop kaniya? Ug dawaton siya, ang kunon siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Igo na ang iyang dugo ug pagkamataro nga isuloob kanimo paghinulsol ug dangup kang Kristo. Isaiah 45 verse 22. Dangup ka nako aron maluwas kamo katawhan sa tibuok kalibutan. Kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Buhata kini karon dayon higala kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe sa ebanghelyo nga nabatbat karon. Hinaot nga dili kini baliwalaon sa mga katawhan. Hinaot nga muduol sila kanimo alang sa ilang kaluwasan. This we pray in Jesus' name. Amen. Are ye able to remember when the thief lifts up his eyes, that his pardoned soul is worthy of a place in paradise? Lord, make us able, our spirits are thine. Remold them, make us like the divine. Thy guiding radiance
above us shall be a beacon to God, to love and loyalty. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.